Dinhi sa atong ebanghelyo, sa wap-amosaka sa langit si Jesus, human siya nabanhaw, iyang gihuypan ang iyang mga tinun-an o giingnan dawata ang Espiritu Santo. Nya diri sa atong unang pagbasa, human si Kristo misakas langit, nagpundo ang mga apostoles didto sa taas, sa itaas nga lawak, ug nagampo sila kuyog sa mahal nga birhen. Sa ika-10 kaadlaw, human sila ni ampo, ni kunsad ang Espiritu Santo. Ika-50 na to kaadlaw, human nabanhaw si Jesus. Ngay nangutanan ako, Padre, asa may tinuod ani nga Espiritu nga mikunsad sa mga apostoles, kadtong gihuyop ni Kristo o kadtong ni kunsad? May tinuod ato. Wa sa kukaybaw. Pero parihara man tingali. Parihara to moro tong Espiritu ha. Pero pag ingon ni Kristo dawata ang Espiritu Santo nga iyang gihuyop, dili pa formal nga mikunsad ang Espiritu Santo. Pasidaan lang tos mga apostoles nga moabot gyud ang Espiritu Santo. Mao tong pag humagsulti ni Jesus ato, pagsaka niya sa langit, iyang giingnan, pagpaabot mo nga mukunsad ang Espiritu Santo, kay ako na siyang ipadala, kay musaka na ko ngadto sa langit. Ug mao tong nadasig ang mga apostoles nga ug ang mga disipulo kauban ni Mama Mary nga nagpaabot, kay gisaad naman ni Jesus nga mukunsad. Ug mao na gidto ang formal nga pagkunsad sa Espiritu Santo sa Pentecostes. Og didto nagsugod na sad sila sangyaw sa maayong balita nga matud pa diri sa unang pagbasa, bisag lain-lain silag pinulungan, nagkasinabot. So ang unang epekto sa Espiritu Santo kung mukunsad ngan hinato mga igsoon, magkasinabot ta, dili ta maglalis. Lingi ay mong tupad ingna nagkasinabot ra mo dito sa inyo. Wa mo magsigig lalis sa inyo. O wa na gani mo magsigig lalis, wa na magsigig linibangkay, pasabot, buhi, aktibo ang Espiritu Santo. Congratulations. Ikaduha, ningon si Kristo ang sala nga inyong pasayloon sad. Ang sala nga di ninyo pasayloon, di sad pasayloon. Unsa man salaa ang dili pasayloon sa mga apostoles? Hibaw mo unsa? Ha? Wa? Kanang sala nga di nakamutuo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kana bang sala nga di naka mobiya sa sala, nga bisag ingnon kang ayaw na anang salaa, mo dipinsa gyud ka sama anang pagpuyo-puyo, nya moingon ang simbahan, ayaw mo pagpuyo-puyo, nya moingon gyud ka, ada mo sabot rang Ginoo kana man sang mga pari, di man na mo sabot kay mangwarta man na sila, ana may manang kasal kay makasapi man na sila. Oy timan in town gamay ra kay mig masapi diha, labi na gid dinis ato. Sos, love offering, pila ra gud tayo inyong ipanghatag. Hain man ang inyong dagkong ihatag. Sa ilo ako ha, nagkuwara man sa ni mga igsoon, naas mga wedding coordinators. Dagko kay mong ipanghatag nila, tagpila na ka thousands inyong ihatag. Mapugos yun mong hatag, magsigi pag yung practice na pag pre-nop o post-nop. Ang hinungdan hinoon, dugaya na to makakaon. Ako ni tagam na gyud ko, sultihan ta lang gyud mo ha, mangimbitar gyud mo nako og kanang receptions kasal. Ay jud ko ninyo basulag mo balibad ko. Kaduha na gyud ko napasahas gutom anang pagsigig tambong anang reception. Siyo nang kay mahuman ta dinhig alas 4, makakaon hapit na alas 7 gabi. Siyo nang ka naghinuwatay.
Nga naman, tuwa pa dito, gasapnay-sapnay pa, ana, talikod-talikod, ana, ato mga kalibunan, ato mga haligi, ato mga bato, ana, siging ko ato mga kakahuyan, ana, drama-drama, ana, dito. Nya inigabot pa, ay salamat niya nagid in town ang bride ug ang groom. Hala, magpaso na sad, ana. Ikaw magpaso, ay salamat na magpaso. Hala, magsayaw na sad. Pahatagon pataan na kanang naa mga papel sobre-sobre nga. Wa pa ganita kakaon ng hata. Kinsa man sa gapauso ano nga sa una tambong kog receptions kasal gikas simbahan igabot ito sa resepsyonanan di man dangatag 10 minutos kaon naman. Mulapas atong gutom pakanon ta ng mga mani kanang mga budbud na mo samot mulain atong tiyan gahagnaw na paimnon anang naang mga tubig bugnaw. Magsigi tag hingoy magagas pang singot bugnaw diri. Kana inyong gibayran dagko kayo. Kana muna inyong gibayran dagko kay tanan bayad ninyo ana. Pero pare kalimtan pa man inyong stipend usahay. Nagoy usahay dugay kay ko mahumag huwat kasal kay sige pagpaso, sige paso, inig humas kasal lingaw na kay pinicturay ako in town. Huwat-huwat kog naagi mo duol wa gyud. Pasangil-sangil pa kog ingon adtos ako ha, adtos ako. Sige padir, thank you padir. Wa man gigitonol, igabot ako dito sa kristan ako na gitonol dong isa wa man padir. Sige, lakaw lang ta. Ngano ni abot man ko aning panglibak hinoon. Di ang ako ba nga. Ayaw lagi dipinsahi ang imong kuan, imong sala. Ngay di na pasayloon. Sama ko na nang sugal. Ay mo pagsugal. Oy, inigpista, bisag way approval, hala tari gyud. Ana, tari. Mas daghan pa dito tarian ang abaga nagsikit yung luli itong maayo. Pero diri sa simbahan, so naglagyo. Bisag napay asirit, di gyud mo paduol diri atos layo. Pero dito sa tarian, atos hantakan, so mag-abot kaning ni ang kuan mga baho ra ba kay giilok lang sige gyud ana ngadto. Ay perti singota, way mga ligo, perti painita, siging antog. Di gyud mahadlok, sikitay pero dinhi, hadlok ay mo paduol. Sige, lingay mo tupad na ni sunod jud kas asirit. Mangutan na, sugot ni sunod kas asirit. Daghan gyud. Mao na ang sala nga dili pasayloon sa simbahan kadto ra gyung sala nga dili nimo pangayuag pasaylo. Kana bang imog yung dipinsahan kay ang Holy Spirit moingon gid na hunongan ang salaa labi na gid nang makapabungkag sa relasyon. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa niingon gid diri ang lawas ni Kristo usara og usara sad ka espiritu ang nagiya nato. Gani napatay giingon usara sad ka pagkaon nga lawas og dugo ni Kristo ang atong gikaon magkahiusa gid unta ta. Mo na mohangyo kita sa Espiritu Santo ipadala kanamo ang imong espiritu ug bag-ohon mo ang naong sayuta. Ayaw na mo pagsigig paningkamot anang pagbag-os inyong naong. Pakonsara lang ang Espiritu Santo, mabag-o na inyong naong. Kaya kita mo ay maningkamot pagbag-o sa atong naong o sa atong palibot, imbis mabag-o, magguba na noon. Nalingi imong tupad, na imong kilay, wa pa magguba. Nabag-o na o naguba? Kanang color sa imong buhok, nabag-o o naguba? Color sa imong naong, nabag-o o naguba? Ang ato rong mga bungtod, nabag-o o naguba? Ang atong mga forest, nabag-o o naguba? Ang atong mga sapa, nabag-o o naguba? Sige man na yung guba. Kay kita may naningkamot pagbag-o, wa man tagiyahi sa Espiritu Santo. Kumusta man inyong relasyon sa inyong balay, sa inyong pamilya, nabag-o o naguba? Sige, katapusang lingi ing na sugod karon
bag-ohon tika. Nasugod karon, bag-ohon tika. Dinis atong simbahan, unsa man ni, nabag-o o naguba? Unsay hinungdan? Kay nagkahiyo sa tagpalit og slot. Oh, di ba? Kana gyud. So kamong namalit og slots, insured na mo sa langit. Kay nagpatalinghog mo sa Espiritu Santo na himo mong manggihatagon. So palit pa more na dihay mga lamisas gawas. Nga ato ra barong gi launch atong niaging 13 atong Lunes ang additional slot sa Kapilinya. Na adito'y project nga 24 million sa ground sa Kapilinya ba di Fatima. Ana. So 24 million nya katong atong project nga una katong paghimos kapilya 40 million man toy atong na-raised ato na binland ito og 13 million. Nya mo gi partial. So 24 minus 13 11. Nya naka-raise na sa sila sa Bishop Ruben gikan atong September hangtod karong buwana og mga 5 million. So 6 million na lay nahibilin mo to hangyo sila nato. Pader i-appeal na sa imong slot 6 million. So namaligya na pud tag MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance nga tag 1,000 per slot kay mao man atong slotting sa una sa Kapilinya. 6,000 ka slots tag 1,000 nya gikan atong Lunes nahalina na taog 360 ka slots. So 5,640 na lang ka slots ang available. Nya ato ning hotdog palit karong month of May kay month maron ni Mama Mary. Saman motuo ba mo nga tawag mo sa Espiritu Santo nga papaliton ani o wa? Tulo na lang kabuk ang nitoo. Mamalita ha? Unya ang atos ang SBF dag para sa kumbinto, atos ang sigihag palit tag 500 pesos ramani per slot. Bisag usa lang ka slot karong buwana. Nya naa sad tay 16 slot challenge aning atong SBF dag 8,000 per challenge. So, as of yesterday, na nasa tayhalin sa SBF DAG nga 21,787 na apay 38,213 ka slots nga available. Ako lang ning gihisgutan kay ang Holy Spirit kung mugiya nato, giyahan taniya sa pagkamanggihatagon. Mao ginay una, kay ang usa ka lawas ni Kristo daghag bahin naghinatagay hangtod gyud nga milambo ang tibuok lawas, milambo ang simbahan. Kining atong simbahan nga gipahimuslan karon Catholic Church bunga ni sa pagkamanggihatagon ni Maria, ni Jose ug ni Hesus ug pagkamanggihatagon sa Dios nga gihatag nganhi nato ang Espiritu Santo. Ang atong Pentecostes kanunay mahitabo inigbunyag o kining atong mga selebrasyon sa sakramento o sa atong special celebration sa makarong Domingo ang tanang charismatic communities dinhi sa Archdiocese sa Sugbo magtigom didto sa IC3 alaunas hapon para sa special event with the Holy Spirit. Kanindot ana mao ni ang pag-abli nato nga mosunod ta sa Espiritu Santo. Ug di ta mosunod sa Espiritu Santo, nya bag-oho nato ang kalibutan, ang resulta maggubat na hinuon ta. Gustong bag-ohon sa Ukraine ang Russia. Ang Russia gusto sang bag-ohon ang Ukraine. Hangtod karon gasigi pa sila ginubanay, pinatyanay. Ang Israel gustong mubag-o sa Hamas. Ang Hamas gustong mubag-o sa Israel. Hangtod karon wapa sila mahumag, pinatyanay. Ambot ka diri sa Pilipinas, gusto sa natong bag-ohon kunuhay ang atong Pilipinas, hangtod karon wapa mahunong ang atong away dinhis atong nasod. Luoy kita. Pero magiyahan ta sa Espiritu Santo, mabag-o dayon ang atong kinabuhi, dili maguba kung dili mabag-o. Dili lang mabag-o,
mahimo pag yung balaan, dili lang balaan, mahimo pag yung malipayon.